Masita ka ng hindi ron. Laman waya papa. Ayo! Ayo! Oh no! Anong lain magkatinanawan? Go! Anong lain mga tanawon? Ay, este! Gaga! Ngano wala mga lalaki? Napakako naman ko. Wala may ngunong man ka. Ang kikiyaw ko, kapoy puwes ata! Aw, ihaw ka? Aw, water please. Ha? Ha? Tubig? Di ay ito ba? Nye! Bisa magagikan? Nagtagay sa unan? No? Gaga ko. Okay, cepat na. Karon, ikon sa makang meeting. Ha? Sa meeting. Nangguna naman ko dito. What the fuck? Gugod na niya. Oh, ayo sa Gokodloy. 1, 2, 3, action! Balik, largo dagay, dagan. Oh, igawas ang sundang loy, igawas. Ana. 1, 2, regido. Ikaw, tapok otro, sige. Tanaw ka siyo. Tanaw daan. 1, 2, 3, action! Go! Nawa, nagkulira. Piste dugaan sa ni Maloy. Eh, human na to. Largo na ka. Ge. Di, largo na to. Human na to. Ah, sige. Action sa Ajo. Okay, Ajo. Nge, di sa magagikan. Oh. Action. Nge, di sa magagikan. Nanawahe. Stepping, minong kasi noon. Idong, ni. Ha? Bisita naman ko dito. Bugos ka. Ha? Tubig? Ay, kuba. Good na. Hindi yung mga bisita.